kay matod pa nga ang timaan sa kalipay sa tao kung nalipay siya, iyang ipadangat ang iyang pag-awit. So, kining awita, mura pa iguwa ini o Pasko, ani kaniro ni napupo mo kantay ni tungod kay Pasko raman ni. Ako ning i-compose na ko ni ang tuno niya ni Pasko na higala ko. O ay nila po kumukuha sa kong pumiliya sa mong awit. Ayaw mo kapagpagay, di man ni kantes. Ano ni? Laga. Pasko na higala ko, maglipay ta kay katao na ang manupusta. Nagpaupos ang Diyos, ahon sundugon ta siya, sa kanunay mapauksan ta. Pasko na magsagya ka, ipaambit ka, ahang kalipay pa. Malipay si Jesus, kung maghigugmaan ka, kay ang Diyos gugma. Bisan pa wala ay regalo, maglipay ka, sakop sa pamilya. Ang labing importante nga makahiusap ka, karong Paskuhan. Ang labing importante nga magkahiusap ka, karong Paskuhan. Karong Paskuhan. Ilang na naman ko. So, diya sa mga awit, okay ra? O ganda? Okay? Pagkanta na ko sa abag, 30,000 na ang viewers ini. So, diya sa unang stanza, verse 1, akong pumalandong, ako ra kuning pumalandong, ako kuning kanta, ang Ginoo nagpaubos aron kita usab manundog kaniya. Ang atong Ginoo naa sa pasungan, pobre kayo ang iyang ginangatan. O tungod sa iyang pagkapobre niyo siya, panundog po muna ko nga mapausanon. Pobre diha sa tanan mga aspekto sa kinabuhi. Pero diha sa itong pagpaubos, ang Ginoong malipay tungod. Kaya ang pagpaubos, mauon ang mother sa tanan nga mga virtudes. Kung mapausanon ta, dumulot na tayo sa Ginoo. Sa ikaduhang stanza, ingon nga ang Ginoo gugma. O kaya ang Ginoo na higugma nato, gusto ko sa Ginoo na kita makikugmaay sa usa-usa. Makikugmaay sa usa-usa. Sa ato pa, dili ta mag-away-away, dili ta magdilibagay, dili ta magtinamayway, o dili ta mulugdaon sa mga si katao, tungod kay ang mata ko sa kanako, palihara ang pagtanaw sa Ginoo, ang libre sa akong kinabuhi, nakitang tanan, mga sinagop ng mga anak sa Diyos. Umato pa ni Pope Francis, ningon siya, diha sa akong pagkamalipayon diya sa panahon sa Pasko ni siya, Christmas is you. Christmas is you. Pasabot, kung kita, ako sa ugalimon, malipayon ko, unya nakapalipay po ko sa sakop sa pamilya, sa to'y si katao, nakapalipay ta sa katilingban,
nagsugod na, nagsaulog ka sa Pasko diha sa imong kinabuhi. Okay ra? Kamo, nagapalipay mo sa iyong pamilya. Uy, ninghatag mo regalo. Naghatag mo mga kindi. Oh, kung malipay ang tauban sa Ginoo, nakapalipay ka sa ito si katao. Christmas is you. O mingon po si Bishop Tagli, mingon siya, be an angel for one another. Diya sa itong pagigugmay, ang tao na may gugma, dili makaako, nga di ta magpakabana diya sa atong isikataw. Itong giingon sa walig hapon ni Parihayon ni, nga dili na iko nga musimba ta. Dili na iko nga maayo ta mo luhod, maayo ta magusaryo, maayo ta nga mapilsipisi primitive. Check na. First step na siya. Apan na ang si bunga. O ang bunga nini, mao ang atong pagkinabuhi diya sa ligdo nga kinabuhi, diya sa atong pagkamalagharon, o kamo mo tanaw sa dagan sa atong panahon, the signs of the times. Naabay ni si katao ang nanginangan si mong panabang. Di ba, Brother Jaime? Oh, check. Ari ka si katulo. Katulo, bisan pag wala kay regalo, ayaw kagulo. Ngano? Tungod kay ang importante diha sa Pasko mao, nga ang atong tagsa-tagsa kapamilya, anaa, magkahiusa, nagkahiusa. Kay diha sa atong panaghiusa, kita nakasundog sa atong Ginoo. Kaya nga atong Ginoo sa usa ka Ginoo, apan na doon tulog ang mga personas, ug nahiusa sila tungod sa gugma. So sani katong tanawon, kamusta man diya sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya karong Pasko? Wa bay na bagot-bot? Hoy. Wa bay nag-away? Puro sa smiling. Aper-aper. Way aper-aper kay COVID maron. O mingon si Cardinal Tagli, mingon siya nga ang mata ko sa kanato tima sa tong pagigugma, angels ta. Yun sa nga. Masa man yung angels sa mata ko sa. May each one of us be angels. Bring good news to others. The good news is, Jesus is with you. Unsa ang good news? Kitang tanan, ready, go! Jesus is with you. Ang Ginoong Jesus, anaa sa imong kinabuhi. Anaa sa atong kinabuhi. Kung ang Ginoo na sa itong kinabuhi, sigurado ko na ang mga tao sa itong palibot malipayon na magtanaw ka nato. Tungod kay kung si Kristo na sa itong kinabuhi, maayo man tang inistoryahan, maayo man tao mga pinuhatan, ang atong kinabuhi atong dagway, magilak-gilak po sama o mahimutang kahayag sama sa Christ candle na naagaron taliwala sa atong Advent trip. Yung manong, nito nga managalit. Nito nga na, tungod kay si Kristo, mao ang kinatumyan, mao ang kinapungkayan, diha sa atong pagsaulo, ngining Advento o karon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Umingon po si Cardinal Tagli, umingon siya. Diya sa atong panahon karon nga na COVID-19 pandemic, unsa may atong himuon na pamalandong. Mingon siya, ang COVID-19 pandemic, a time for reflection on the importance of humility. Kining panahon nga COVID-19 pandemic, mao niyang panahon nga mamalandong kita. Na diha sa itong kinabuhi, kinahanglan mapausanon ta. Mangayo ta, we are begging the mercy of God. Di ta may mong pagpaugat aron. Nga, Ginoo, pakwaan ka ng ha? Pawaan ng COVID-19 kay aranan mong disor na. Paugat ka, dili mada. Ang ginanglan, begging. Kining begging ko ni, parihara o magalilimos. Nangayo ta pakibuoy sa Ginoo. So kining atong pagpaubos, panahon nining maong katalakman, bagyo, hinog, o kining maong pandemic, mao'y timailhan nga kita miila sa atong Ginoo, nga ang Ginoo o sa Ginoo nga gamhanan o magiluyon o mapausanon.
Ingon siya, he encouraged everyone not to be lost hope and invited them to prayer to keep their relationship with God alive. Nasa ato pa, ang atong himuon karon, dili ta magpagutbot, dili ta mahadlok, kundi magpadayon ta sa pagkanunayon nga pag-ampo. Magunsa ta kaligaw, mag-ampo. Mag-ampo sa Santos nga Rosario matagabi. Karon kay wala man ni mga simbang gabi, mubalik na po niya alas 6 sa gabi, dinhi sa atong simbahan na magkusaryo. Sa inyo utapon nga tagsa-tagsa ka mga panimalay, ang ihangyo nga nindot yun. Kung diya sa pamilya, ang amahan o ginahan o mga anak makatapog sa mga media oras sa maning magkusaryo, ang yung mga ayuta, kitang tanan mga ayut diha sa Ginoo nga tanan nga mga katalakman, mga sakit o unsa pa nga magasakitan sa itong ginabuhi nga tungod sa kaluoy sa Ginoo, iya po ning papason sa inahinay aron kita makapadayon di sa pag-alagad diya kaniya. Mote po pumalandong, ari ta sa pumalandong sa simbahan kabay sa Pasko ka Kardinal Taglia po ni Moni siya'y ginawang nga kahulugan sa Pasko. Ang Pasko, mao sa kadakong kasalugan, diin ang Ginoo mituman sa iyang saad ug iya kinighimo sa pagkapahipulong o mabuhong kaayo na paagi. So, ang iyang pagpakatao din sa kalibutan, nagdaog dakong kalipay, nagdaog dakong pilih sa akong tagsatag sa katinabuhi. Ang Ginoo wala lamang maghimo sa katawhan nga iyang kaugalingong katawhan. Ang Ginoo naghimong usa na kanina. Ang Dios nagpakatao, miapil sa kasaysayan sa tao, apil sa kaordinaryong pamilya, ning dito siya sa pasunan, kauban sa iyang ama-ama nga si San Jose o sa iyang inahan, ang inahan sa Dios ni si Maria Santissima. O ang Ginoo na ilhan sa iyang pag-ungalan, Emmanuel, na naghulugan ang Dios ania uban kanato. Laing kahulugan sa Pasko. Ang Pasko mao ang kasaulugan sa pagpakikiusa sa Dios kanato. Na ang Ginoo wa dito sa layo. Ningon ni kanta, from a distance, God is watching us. Dili. Wa magpalayo ang Ginoo. Ang Ginoo na sa atong tabad. Makapir-apir ta sa atong Ginoo na paraway pat niya sa atong usahay lang di na ta makakita makasinati sa Ginoo tungod sa daghan o kaayo nga mga makapalda sa atong katilingbaron. Ningon si Pope Francis usa sa mga kaaway ron diya sa atong Ginoo kani gitawag og consumerism. Unsa man consumerism? Na mga tao ron kasagaran ng ligitanaw, mga kalibutanon ra na mga butang. Mga kalibutanon nga kalipay, mga disco, mga buwang, uban pa. Pero wala na kay COVID man. Usap ko nas positive sa COVID, gawa sa muna buwang, wala pa mga disadis. O inis mga consumerism, kanang gusto kayo ka palit o mga bisakti na mga panginahanglanon, hindi na mga basic na pangilanon nun. Mga cellphone ng mga mahalon, mga sinina ng mga mahalon, mga lipsticks ng mga mahalon, o mga tina sa buhok ng mga mahalon. Kung sa pa, pero ako manaway na ay manina ng okay na maayo po kayo o na puti na ang mga dakway ka mag-violet na pod, mag-green na pod, mag-yellow na pod. Pero labing maayo kanang brown kay makaingon ko nga nakita ko ra American. Hi sir, you were American. Pero American, magbubo ilong paligan ko na distant na ibon. Pero magwapa, okay lang. Okay lang ng mga brown buhok. Pero kanang naghanap kulor ng yellow, green, violet, orang turere na. Turere. So, mani ato tanawon na payusa usa ka tapusan nga meaning sa Pasko. Ang Pasko ni
Ang Pasko kanunay espesyal. O espesyal ng Pasko. Mura nga malipayon ta kada Pasko. Kung sa man ang naka-espesyal niini, mato pa ni San Pablo kang dito mingon siya. Apan sa dihang gipadayag na ang kaluoy ug gugma sa Dios nga atong manluluwas, kita iyang giluwas. Diya sa pagsaulog sa Pasko, giluwas kita sa Ginoo, iyang giablihan ang ganghaan sa langit, aron kitang tanan, kung magkinabuhi kita, diya sa maligpong, matalong, balaan kinabuhi, makasuod kita sa kingarian sa langit o dito sa langit. Mga per-aper na to sa itong Ginoo, ni Mama Mary, o sa tanang mga santos, o ang atong kalipay wala na tayong hahanapin pang iba. Kay naa na ang himpit ng kalipay. Maunsay na atin ito langit? Himpit ng kalipay. Dini, kalipay-kalipay mo na. Dili ko na ingon nga karamang yung kang lipaya kay ang himpit ng kalipay doon tuwa sa langit. Unya, ang makapain na ito nga himpit ng malipayon kung si Kristo kay wais po ka itong Ginoo. Ano nga itong heart ini na ipuhok niya iibutang niya nga ang makasubra sa mong buhok ang Ginoo ra gyud. So bisag magpuno na ning mga kilid-kilid pero wa ang Ginoo ang imong kalipay, how ang makalipay. Kaya ang Ginoo lamang may makapahimo sa akong kinabuhi nga malipayon ta kauban sa Ginoo, kauban sa pagpamilya o sa akong sikataw. Hindi pagpadayon itong Santos na Bisa pag sa ulog na ito sa Pasko sa pagkatao sa itong Ginoo, atong pangayoon ang iyang grasya o panalangin na kita makasunod sa atong Ginoo o makasunod po ta sa mga hiyas ni Maria kainan sa Dios o ni Senyor San Jose. O ang atong kinabuhi, malipayon ta karon o hantod sa mga adlaw na mulabay sa atong kinabuhi. Palihog manindo.